Bisik ko na ako gitrabaho di adto sa ubos gud ato. Kay pamotot bututon kay nga anak ka. May padili. Tinuod bitaw to bitaw. Tinuod. May paadlaw. Yaba. Buto na. Kaon. Kaon kuno anak pa sa istorya. Adto yan didtohan kay lami kay imong sudan among iro nag-birthday. Gilitsuna na mo dako kuno kay gilapa nga litson. Kaubo. Ubo sing kagaral. Ubo sing kagaral. Sige, buka dito pansit. Pansit ra ang animal niya. Ang pansit pag giperte pag gamaya. Tulog ra ka kutsara. Uli koy. Si tuon niya nako way kaon. Ni magtutuhan na. Kanay ate gata. Balik ito dire. Mag-iro niya ay. Nananagan ang balay. Eh, pangatao ko na kon. Oh my God. Ay, birthday birthdayhan niya. Lahi atong tawhana na. Pakita to na ko ron. Guba naging naong lagi to. Gwapo lagi. Dad, ko mamili na gwapo. Huh? Muna gwapo may lang sa istorya. Uy, di kabuga. Pag mamili kog naong parehan wandog. Oh my God. Indak-indak lang to. May to kasaligan pa to sig naong murag tadtaran. Sus, limaha ani oy. Sukur ba kito nako kung uyab da. Panga po ni mama wa day niya pakan ag inasal di ay. Naa man to inasal dako kayo. 100 kilos ba to? Huh? Ano to bisitahan na mo kumaon. Dito na sa bukog. Di hawa din namili ba to na siya pansit ra kuno yung nakaon. Piti pag kuno gamaya. Nag-atay unsa kay istorya na ko ani no. Di ba katong suko nako. Away na pod mi ato ron. Maldita ra ba kitong dako. Oh my God. Pasti lang sa kay buhaton ako nino. Adato ko be. Atuong ko to sila ang balay kay basig. Ako lang tong istoryahan og kuan ba. Sa kay ko anon buhaton og ani no. Kung saon ka nako pag-istorya nino. Oh Lord, tabangin ako Lord. Taon ko istorya na ko ani. Nagiahak na ni ron. A few moments later. Panimbayabas dire. Pagbunga. Ipagkumpas mo. Sige, kuya ba? Lame. Si Wandog. Sa kinagahan pa to, pinuspusa sa unahan. May pa to siya, mulambing pa. Siguro. Yung tom nagtataran. Uyap. Pulo pa, piulo. Ugnaw. Kabuga. May pa sila mo ato niya. Mura pag si ang naong. Ay, huwag ganahin yung lawa. 1 hour later. May pani, libon, ay nagkambiyapas. Busog pa ta. Ito, laga latag. Pansit, si tuon niya nako. Paan? Manok. Ay, namin ka! Lagi ka dire. Kamiyabas ko kay uy lami ito magpakaon ako. Oh my God. Wa di ka tagain ni mama di ay. Maman mo pertindihi ka? Mula. Di ba na maguto inasal wa di ka kaon di ay. Ingon pa ka nga tagaan kong litson. Ngano mo masaka dito? Bisik ko na ako gitrabaho di adto sa ubos gud ato. Di ako matugingnan mama nga maabot akong uyab ma. Makan atong inasal na kay tagsarbe itong mga kaon kabaw bukid ilahawa nga kaon inasal. Uda ako tugingnan wa di ka tagay di ay. Gibot ang to pansit ra. Tulo pag ikaw kutsara. Dito na nako iro. Si mama nga nagpansit ra man bugi pakaon. Sige pamotot bututon kay nga anak ka. May padili. Tinuod bitaw to bitaw. Tinuod. Kaon naman. Kaon na ko ni may pambiyabas. Magkapil pa kong busog ito yung pansit. Mura man kung busog na pa man dito sa man ato ta dito. Uda, mili ko sinawandog og naong eh. May pasiwandog, siwandog mo pilion ako di ay. Di ko pili naman may pasiwandog kay makahatag ba nako. Kuan ihatag na ko nimo kuan ga pasaylo. Sorry kayo, sorry kayo. Sorry kayo. No sama kayo ko, may kayo ko. Kit-kit ka. Uy, magbulungton ka ron. Siya magbulungton. Ikaw mo bang ron? Ko ko gulat sa